Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon, ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo, apan iya kining gitabunan pag-usab. Ilabayan niyang lipaya og tungod nini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang paghari sa Dios sa mausab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga perlas. Sa diang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. O Dios, tinuod among tawhanon nga kahuyang ug kabalaka ang mga bahandi nining kalibutan. Usa kini sa gikabisihan namo pagpangita asa dapitan nining bahandi. Gihulagway nimo karon nga sama nini ang ingarian nimo. Bilihon pag-ayo ug nga andam nga itugyan ang tanan alang niining bahandi. Luwasa kami, Ginoo, sa among kahuyang. Tagai kami sa igong kaalam ug kahibalo, aron maila ka namo nga ikaw ang mas bililhon sa tanan. Ikaw ang tinuod nga bahandi ug kalipay. Giyahi kami, o among Dios, nga maandam namo ang among kaugalingon ug kinabuhi alang sa pagbiya sa among kahuyang ug pagsakripisyo alang sa imong gingharian. Amen.